Nianing kagabion, naana usab kita'y lain nga tunan, mahitungod kani sa minatay. Ang uban nagatuo mga kaygalaan nga ang minatay, human nga siya mamatay, pagkataod-taod mabuhi ra pud siya. Ang uban nahadlo kay naglakaw-lakaw kuno ang minatay. Ha? Pero ato karong sutaon ug unsay giingon sa balaang kasulatan. Nagaingon dinhi sa Job 14:10 hangtod sa 14, apan ang mamatay og igalubong, oo, ang gininhawa sa tao mabugto. Og hain man siya, mausab ang tao mamatay og dili na mobalik. Dili na mobalik hangtod nga mawala ang kalangitan. Sila dili mahigmata, dili usab sila mapukaw sa ilang pagkatulog. Klaro, nagpasabot ang minatay, magpabilin siyang minatay. Okay, so karon mga kaigsunan, Job 14:10 hangtod sa 14, kung ang tao mamatay, mabuhi ba siya pag-usab? Mao ni ang pangutana. Paabuton unta nako ang tanang adlaw sa akong pakigbisog hangtod nga akong pagkabalhin mudangat. Mao na akong pangutana. Ato makita magkaigsunan ang sinugdanan karon. Unsa magyod ang paghimo sa tao? Okay, mao ni ang sinugdanan ha. Nakita nato og giomol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog. Asa kuno gikan ang tao? Gikan sa abog sa yuta. O gihoypa niya ang mga buho sa iyang ilong sa gininhawa sa kinabuhi o ang tao na himong kalag nga may kinabuhi. Sa ato pa, kamo karon nga naglingkod, ako karon nga nagtindog, gitawag na siya kalag nga may kinabuhi. Nagunaw na magunta nga ang kalag, mauto ang minatay. Ang kalag karon, ikaw karon nga naglingkod, mao'y gitawag nga kalag nga may kinabuhi. Okay? Kung walay kinabuhi, patay na siya. Okay? Ang kalag, lahi na sa kalag o espiritu. Kaya nga espiritu, gininhawa na. Ang kalag, maoy buhi. Okay? Hala, naikalago, kalag-kalag. No? Mahadlok na ba dayon ta? But, akong nakita, mga kaigsunan, nga kinahanglan na itong tunan. O sa gingon, og ang abog mo balik nga ni sa yuta, ingon ka ni adto, og ang espiritu, mubalik ganto sa Dios nga maoy naghatag niani. Nagpasabot, mga kaygalaan, ang tao gikan sa abog og gininhawa sa Dios. Ang gininhawa sa Dios maoto siyang espiritu. Okay? Kita ninyo? Sa dihang namatay ang tao, ilubong ganto sa sementeryo. Pagkamatay magkaigsunan, ang lawas madunot. O ang lawas, mubalik sa abog. Okay? Ato mo sementeryo, di ba nakita ninyo, nga madugta ang tao. Daghan dayon, inikamatay ang tao, inigtulo hangtod sa usa ka semana, malata na dayon na siya, og daghan uluron na ta. Pagkaulod na nato, hangtod, makita nimo iskeleto na lang, bukog na lang. Og hangtod sa kadugayan, madugta gyud, mubalik gyud ang tanan ngadto sa pagkaabog. So nakita nato karon mauni. Abog og espiritu nahimong kalag nga buhi. Okay? Maunay formula sa pagbuhat sa tao. Okay. Atong nakita magkaigsunan nga ang yawa namakak magkaigsunan ang yawa, ingon siya dili gayon kamo mamatay. Og hangtod karon naagihapoy konsepto sa mga tao nga kung ang tao mamatay,
maglakaw-lakaw pagyod ang iyang kalag. Mao nang mahadlok tas minatay. Di na nimo kadlokan ang minatay. Ang kadlokan nimo kanang buhi. Kay ang buhi musokol pa na. Pero ang patay, bisan pag laparuho nimo na, sumbago nimo, di na gina siya kabalos. Nga naman, patay naman. Nakita ninyo? Hilabti ninyo ng buhi karon. Laparuhan ninyo, di ba laparuhon po balik. Mauna, dili mo mahadlok sa minatay. Kaya ang minatay magkaigsunan, mubalik sa abog, o ang iyang ginenhawa, mubalik sa tag-iya ni ani, nga mao ang Dios. So maoni siya. Pero ang yawa, gitintal niya ang tao o niingon siya, dili gyud mo mamatay. Bosa, mao kani ang posisyon gigunitan sa mga espiritista. Ang espiritista, nagsimba na sa daotang espiritu. O ilang gituohan mga kaigsunan, nga ang minatay, wa gid na mamatay, naglakaw-lakaw pa na. O ganing, ingon sila, mas nasayod pa ang minatay kontras mga buhi. Manggialamon pa, mas daghang pagnabalaan. Usaon man pagkahibalo. Nga ang Biblia nagsulti ang minatay makaigsunan, wa nagyoy nabalaan. Pero ang yawa, nagpasanto pagkaigsunan nga naapay daghang kahibalo. Mao na ang yawa makaigsunan. O gikan na sa pagano nga doktrina. Unsa man ang pagano nga doktrina? Ang doktrina sa pagano mga kaigsunan nga kaning kalag, kaning lawas nato, dili gayud mamatay. Maunay gikutlo nila gikan makaigsunan sa tong halas nga nagtintal kag Adan o kang iba. Ingon na yon, ayaw mo kaon na ha? Ingon ng Diyos, ayaw mo kaon na ha? Kana nga prutas, ayaw mo kaon. Uy, ang yawa ningon man, kanong di man mo mukaon? Og mukaon man gyud mi, ingon sa Dios, mamatay mi. Pero ang yawa ningon, di mo mamatay, oy! Manggialamon pagaring mo, mas mo bright pa mo, mas mo gwapo mo parehas nako. Bosa, nanintal ang yawa makaigsunan. Kaning tawhana, mao ang nagpasiugda makaigsunan nga may kigistorya siya sa mga espiritos minatay. Mao na si Oliver Lodge. Siya makaigsunan, naghunahunag yun nga sige yun siya istoryas mga taong nangamatay. Bosa, o sa giingon makaigsunan sa Biblia, Ecclesiastes 9:5 sila mamatay, apan ang minatay, dili mahibalo sa bisan unsa. Ni may balos pa sila, tungod kay ang ilang handumanan, hikalimtan. Okay, nakita na to? O maingon ang ilang mga gugma, mausab ang ilang pagdubot, o ang ilang kasina, mawagtang sa kanhing panahon, ni may bahid pa sila sa gihapon, sa bisan unsa nga butang, nga gibuhat ilalom sa adlaw. O bisan unsa ang hikap, plagan nga buhat sa imong kabot, buhata ka na uban sa imong kusog. Kay didto sa Siol, diin ikaw moadto, walay buluhaton, nilalang, kay dito sa lubnganan, di na mo makapaminaw nako, di na po mo kakaon, di na po mo magsigig kalaag-laag, nga naman, patay naman, di ba? Muato mo sementeryo karon, ang tanang nangamatay, nadunot na. Pero na yung uban mo yung, naglakaw-lakaw na, Pastor, oy. Sabi, lakaw-lakaw. Kanang naglakaw-lakaw, yawa na, panulay na. Dili yun na, naaman lagi si Lula, nitingog lagi si Lula. Si Lulo lagi to. Dili to si Lulo, dili si Lula. Ang nagsigig istorya, yawa na. Nagpatuo to mga kaigsunan o kaigalaan, ang yawa ga ang patay,
buhi pa. Ang minatay, unsa gingon? Dili na unsa? Basa. Dili na makaday kang yuba. Ni may mausa ni adtong nga mga nanganaog ngadto sa hilom. Dili na makadaig. Busa, kano sa pa man mo musimba? Ha? Kanang mamatay na ta? Kano sa pa man mo modawat kang Ginoong Hesus kay inyong persona maluluwas? Kana bang di nakakita? Dili na ka makaistorya? Di na ka makalakaw? Kay patay ka na? Higala, ayaw paabuta. Ayaw ka mo kay bulong nini, kay ang takna nagsingabot na, nga ang tanan nga naa sa lubong, managpakabati sa iyang tingog mabutang panahon, ang paghukom mga kaigsunan, banhawon ang mga minatay, aron patyon pod katong mga dautan, apan ang katong mga buutan, dalhon ngadto sa langit. O nga mga na nagbuhat sa maayo, managgula, binanhaw ngadto sa kinabuhi, o ang mga nagbuhat og mangilad, managgula, nga binanhaw ngadto sa pagkahinukman sa silo. Tanawa, nagpasabot, kung dili ka karon mudawat kang Kristo nga imong manluluwas, silot ang imong paabuton. Nagpasabot higala, kinahanglan mag-usab ka sa imong kagalingon o maghinulsol ka sa imong kalapasan. Kay mauna ang pinakaimportante. 1 Tesalonica 4:6-17, kaya ang Ginoo gayud mao ang manaog unya gikan sa langit, inubanan sa singgit sa pagsugo o sa pagtawag sa punuan sa mga manulunda. O sa paggingon, o sa tigog sa trumpita sa Dios, o unya ang mga nangamatay diha kang Kristo, mauna sa pagpamangon. Nakita nimo? Nagpasabot nga magpasalamat ka kung ikaw mamatay nga naa kag Kristo. Tungod kay banhawon ka alang niadtong langitong puloy-anan. Apan alang sa dautan, banhawon makaigsunan ngadtos kalaglagan. O kita nga mga buhi pa nga nahibilin, magasakgawon ngadto sa mga panganod uban kanila o sa pagsugat sa Ginoo diha sa kanginan o ang ingon niini kita magapakig-uban sa Ginoo sa tanang panahon. Pagkanindot yung kaayo. Mikig-uban ta sa Ginoo sa tanang panahon sa diha nga ikaw nagatuo o nagatuman diha kaniya. O nabati ko gikan sa langit, ang usa ka tingog nga nagingon, isulat mo kini. Bulahan ang mga nangamatay sukad karon, mga matay diha sa Ginoo. Bulahan kita. Kay kinsay bulahan katong nangamatay nga naas Ginoo. Apan kapakyasan alang ngadtos mga tao nga walay Ginoo. Karon, unsa pa man gyud? Giingon dire, bulahan gayod, nagaingon ang Espiritu aron makapahulay na siya gikan sa ilang paghago kay ang ilang binuhatan mukuyog man kanila. Ug unsa ibinuhatan nimo karon? Wala gid ka mag-usab, imo ra nang anihon. Ug unsa imong gitanom? Mausab ang imong? Okay. Nagpasabot higala kung dili gid ka karon mag-usab sa imong kaugalingon, uban kasyawa ni Satanas didto sa linaw nga kalayo. Okay. Linaw nga kalayo? Daghay atong nakita makaigsunan sa Marso, katong niaging Marso, mao na siya ay National Fire Prevention Month. Og atong nakita gipahibalo na ta ug unsaon nato nga makaikyas ta kung naay sunog. Busa naay mga gipangbutang makaigsunan National Fire Prevention Month. Ato nakita og tungod ni ani daghan nang nangamatay nga mga tao, busa gipahimangnuan ta og unsaon nato sa pagdisiplina sa atong kaugalingon. O kinahanglan ikaw kako mahibalo mga kaigsunan og unsaon nato sa pagpagandang pod kung moabot nato ang dako kaayo nga sunog sa atong puloy-anan. Busa, ni ay daghan pamaagi o nagapamaagi magkaigsunan o kinahanglan ang inyong balay ayaw himua nga usaray pultahan. Kinahanglan na ay exit. Kinahanglan og naisunog
kay balo kag asa kadapit mo gawas. Kay kung ang imong balay usaray pultahan, og mag-una og sunog dito sa pultahan, di nakakagawas. Ikaduha, nakita nato mga kaigsunan nga, hantod lima ni, di na nato ni basahon. Basta daghang mga pahibalo. Dili ka, naay mga alarm, kinahanglan, og naay kandila, kinahanglan imong ampingan, nga dili, mahimong sunugdanan, mga kaigalaan sa sunog, og daghan pa. Apan, kani, pahimangno lang ni siya, kay mo tuom og dili, naay mo abot nga sunog, nga wala lang nato damha sa atong puloy-anan. Pero dili lang kay puloy-anan, sa ato pod kaugalingon og labaw na sa atong pagtuo. Kay moabot ang panahon, gipasinad-an ta nga sunugon ang mga dautan. Busa, ayaw gyud pabiling pagkadautan. Tanawaran ninyo, na ay dako kayong sunog makaigsunan, 2-story building, atong nakita dito sa Manila, 15 kabuok namatay. Grabe yung kayo. Naapay bata nga namatay. 3 anyos mga kaigsunan. Daghan kayong mga hitabo sa maniani. Nakasinati ba mong sunog? Kaysa may nakasinati din yung sunog diri. Uya. Posible nga ang uban ninyo nakasinati mong sunog. Apan tuganan ta mo, dili gyud lalim nga masunugan. Ikaduhang Pedro 2:9 nag-ingon. Na nang Ginoo mahibalo sa pagluwas sa mga taong Dios noon, gikan sa mga pagtintal o sa pagbantay sa mga dili matarong, magapabilin ubos sa silot hangtod sa adlaw sa paghukom. O sa iyang atubangan, pagkatapukon ang tanang mga kanasuran o iyang lainon ang usa gikan unsa kuno? Gikan sa usa maingon sa magbalantay sa mga hayop nga nagalain sa mga karniro gikan sa mga kanding. Tug-anan tabo daghag relihiyon karon. Pero tug-anan tabo mga kaigsunan o kagilaan, duha ra gyud ka klase ang tao. Dautan og matarong, kanding og karnero. Asa man mo, kisay mingon pastor, kanding ko. Di yun mo ganahag kanding, pero ganahan mo mukaon. Pastor, gusto ko mahimong karnero. Taas kamot. Karnero. Uy, ang ring uban, usap na mo, baboy mo. Ako gusto, kaysa may gusto o kanding. Uy, kaysa may gusto mahimong karnero. Uy, ang karnero makaigsunan, maunay iyas Ginoo. No? Ang kanding kay nagrisimbolo na sungay, mauna, okay. O ang hari nagaingon kaniya diha sa iyang tuo, umari kamo nga mga dinaig sa akong amahan, padunda ninyo ang gingarian nga gitagana alang kaninyo, sukat pa sa pagtukod sa kalibutan. Kisay ang ingnon, katong mga buutan, katong mga nagbag-o sa kinabuhi, katong mga tao nga nagtuman sa kabubuton sa Dios, gitawag nga karnero, anhi mo diri sa akong tuo. Man, kay gigutom ako nga inyo ako gipakaon, giuhaw ako nga inyo ako gipainom, nadumulong ako o nahinanggop ninyo sa pagpasaka kanako. Okay, hubo ako, inyo akong gibistihan, masakiton ako, mauna si Kristo. Nagpasabot, maayo ang imong binuhatan ganto sa isig katao. Busa, Mateo 25:32 hangtod 41, og kanus aba kami makakita kanimo nga dumuluong amo ikaw ipasaka o hubo nga amo ikaw gibistihan. Ingon sige ka magag-ingon nga wa man mi kakita sa imo. Apan ingon pas Ginoo o kanila mitubag ang hari nga nagingon, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga magaingon ang gibuhat ninyo kini ngadto sa usa sa mga labing gamay ni ining akong mga igsuon, gibuhat usab ninyo kini kanako. Nagpasabot magkaigsunan, og maayo ang imong pagtagad sa imong silingan,
maayo ang imong pagtratar sa mga taong dubuluong, mga tao nga nagpasilong diha sa imong puloy-anan. Wa ka kay balo, basig bandulunda to. Wala ka kay balo, basig ang Dios to. Kay unsay imong gibuhat sa imong isig ka tao, gibuhat po na nimo ngadto sa Dios. Okay, unyang hari magaingon kaniya diha sa iyang wala. Pahawa gikan kanako, kisa ba iyang pahawaon? Kamong mga tinunglo ngadto sa kalayong walay pagkatapos nga gitagana alang sa yawa og sa iyang mga manlulunda. Unsa pagyod? Unya ang kamatayon og ang Hades gitambog ngadto sa linaw nga kalayo. Mao kini ang ikaduhang kamatayon, ang linaw nga kalayo, o kung ang ngalan ni bisan kinsa dili makaplagan nga naisulat diha sa balasahon sa kinabuhi. Bantay mo ha? Makaplagan gani nga ang inyong ngalan wala dito sa balasahon sa kinabuhi. O sa giingon, siya itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Kinsa man ang mga ngalan nga ibutang ngadto sa balasahon sa kinabuhi? Kadtong mga tao nga niduol ngadto sa Ginoo, na ginolsol o gidawat niya nga personal nga manluluwas. Abe, kinsa may gansi karon? Katong mga tao, mga kaigsunan nga tamas-tamason, o ikaw nga nag-usab sa imong kaugalingon. Busa, pamati mo karon. Apan alang sa mga talawan kay pastor, mahadlok magkuko biay-biayon. Talawan ka. Imong gibaylo ang imong kaluwasan. Alang lang sa mga taong magbiay-biay nimo, nga kanang nagbiay-biay po nimo. Number 1 po nga masalay po. Ayaw ikahadlok si Kristo atubangan sa mga dagang tao. Nga naman, ang imong kausaban, mahimo ng panalangin po nila nga makakita sa una biay-biayon ka. Pero kanugayan, uy, nagtarong madiay ni sila. Unsa man kaha ang ilang gituuhan. Muapil na lang ko sa ila. Mauni mga kaigsunan, unsa man, talawan. Kinsa ba na? Apan alang sa mga talawan, sa mga dili matinuohon, ayaw mong tuo. O sa mga malaway, alang sa mga mamumuno, og sa mga makihilawason, og sa mga lumayan, anting-antingan, og sa mga nagsimbag Diyos, og sa tanang mga bakakon, ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga nagasilaab nga kalayo, og asopre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Aber, kamo karon nga naminaw, kamo karon nga nagtanaw, tanawa ra gyud ninyo kinsay gansi. Ang tao ba nga niduol ngadto kang Ginoong Hesus? Ang tao ba nga nag-usab sa iyang kaugalingon? O katubang tao nga nagsigilag bagutbot, mga kaigsunan o kaygalaan, usa man is pasurobos, nagsigi naman lang yun og wali-wali. Apan tuganan tabo, katong mga tawhana, ayaw lang ninyo isapayan. Kay moabot ang panahon, magkitanay ra na sila dito sa kalayo, impyerno. Kanang mga tawhana, kung usa ka ni ana, pagbag-o na higala. Kung nakighilawas ka, kung ikaw bakakon, kung ikaw talimuno, pagbag-o sa imong kaugalingon. Bisag unsa kapula ang imong sala, sa diha nga muduol ka kag Ginoong Hesus, ug magbag-o ka sa imong kaugalingon, dawaton kaniya. Igsoon higala, ang mensahe lumalabay rani. Wa ta kay balo sa atong kinabuhi, ugma patay na ta. Apan wala nimo madawat si Ginoong Hesus nga imong personal nga manluluwas. Mga pinalangga kong magkaigsunan, o ang aso sa ilang kasakit, magaot mo hangtod sa kahangturan, o sila dili makatagamtam sa pagpahulay sa matagabi o sa matag-adlaw, sila musimba sa mapingtas nga mananap, o sa iyang larawan, o bisan kinsa nga minarkahan sa iyang ngalan.
katong mga tao makaigsunan nga nagpadayon gihapon sa pagsimba sa Dios, minarkahan ang ilang agtang, minarkahan sa ngalan sa mapingtas nga mananap. Okay, sa ingon usab ang Sodom ug Gomora o ang silingang kalungsoran nga sa magpaagi na nagpatuyang sa pagkagilawas o sa dili kinaiya nga kaulag, nahimo silang panag-ingnan pinaagi sa paghiagom sa silot sa kalayong dayon. Busa og di gyud mo mag-usab sa inyong kaugalingon, kay ganahan gyud mo maglagoy-langoy ngadto sa impierno, wa na gyud koy utang ninyo barangay maatas. Kay pila na kagong kagabi nagsigig auhag ninyo sa pag-usab sa inyong kaugalingon. Apan kaninyo nga may kahadlok sa akong ngalan, ang adlaw sa pagkamatarong musubang nga adunay kaluwasan sa iyang mga pako, o kamo mga gula o managlumpat sa kalipay ingon sa mga nating baka sa turel, o magatabakan ninyo ang mga dautan kay sila magahimong abo ilalom sa mga lapalapa sa inyong mga tiil sa adlaw sa akong pagkaibuon kini, nagaingon si Jehova sa mga panon. Kita ninyo makiigsunan, ang dautan, tunob-tunuban lang ninyo kay sila mahimong abog tungod sa kalayo. O kung ang imong kabot og tiil, mao ang makaingon kanimo sa imong pagpakasala, putla, o isalibay kinigikan kanimo. Kay maayo pa alang kanimo, nga magasulod ka sa kinabuhi, ni bisan pungkol o bakol, kaysa may duha ikaw ka mga kabot, o duha ka mga tiil, apan igabandlod ngadto sa kalayo nga walay pagkatapos. Unsaon man ang gwapa o gwapo ta, humandautan ka atubangan sa Dios, ang imong sangputanan ngadto ra gyud sa kalayo. Dili na madalas head. Kaya bisan unsaon imong head, o ngadto ka sa kalayo, lupig pay na imoy litson baboy. Atong nakita mga kaigsunan, o kung ang imong mata mao ang pagkaingon kanimo nga imong pagpakasala, lugita o gisalibay kinigikan kanimo, kay maayo pa kanimo ang magasulod sa kinabuhi, bisan usa lang ka og mata. Kay sa may duha ka, ikaw ka mga mata, apan igabandlod ikaw ngadto sa impiernos kalayo. Kita ninyo? Kung kanang mata maoy inyong hinungdan nga makasala mo, lugita ng imong mata, labaw na kay dako na. Ha? Maura na hinungdan nga tukas kalayo. Ha? Makasaya. Ang panahon na niya na gayod, o ang gingarian sa Dios dool na. O sa gingon, pag hinulsol kamo, o tumuo kamo sa maayong balita. Ngano magyud naguban, di magyud mo tuo. Tungod makaigsunan kay mga talawan. Tungod makaigsunan na ay gikuptan. Apan tuganan tabo higala ang tinuod nga iyas Ginoo, walay laing saligan kundi ang gahom sa Dios. Si Ginoong Hesus karon nanuktok sa inyong kasing-kasing. Kung nahibalo ko karon nga kitang tanan puros masalaypon, kay nahubsan ta sa himaya sa Dios. Magaampo ko karon ninyo. Pila ka ninyo mingon, Pastor, ampo iko. Tungod kay hantod karon, nagsigi gihapon ko og pakigbantog sa akong kaugalingon. Ang akong kaaway, ang akong kaugalingon tungod sa akong pagpakasala. Gusto kong mubiya sa pagpakasala, pero dili ko kabiya kay lamiban. Gusto kong mubiya sa sala, dili ko kabiya. Unsa may akong buhaton, higala ni ako aron mutabang diha ninyo. Makigampo lang ko uban ninyo nga inyong ablihan ang inyong kasing-kasing. Pasudlas Ginoong Hesus og tuguti nga ang balang espiritu
mao'y muhupay sa imong kalapasan, kay walay taong makapasaylo ka nato, gawas ang atong Dios. Nabay usa karon nga mutindog, pastor, usa ko karon nga mutindog, kay gusto kong mag-usab sa akong kaugalingon, kay magampo ko kaninyo, palihog tindog. Daghang salamat, brother. Daghang salamat, sister. Daghang salamat diha ninyo. Pero puros naman mo nang nanindog. Asa magyo'y tinuod ninyo makaigsunan. Karon, sa duha lang ka minuto, nabay pipila karon nga dunay espesyal nga pagampo ngadtos Ginoo. Nakay hangyo ngadtos Ginoo. Kay nikigbugno ka sa imong kaugalingon, desisyon. Magampo ko karon ninyo diri sa tubangan. Katulang nga espesyal. Katapusang gabi karon higala. Ugma magkita ta dito sa municipal gym. Uy, arang daghana ba ninyo? Napabaylain mga kaigsunan samtang maghihimo ko sa maong espesyal nga pagampo. Ayaw ninyo dugaya, moabot ang panahon, ang Dios dili na ninyo makaplagan ang hawhag sa kaluwasan. Brother, salamat. Thank you, igsoon. Thank you, sister. Napabaylain. Thank you, sister. Naibalo ko nga uban ninyo karon na apoy mga problema na ay mga suliran. Ayaw ikaulaw si Ginoong Hesus. Niata karon aron magampo ta diha niya. Thank you, brother. Thank you. Igsoon, nalipay ko karon sa inyong gipakita. Og labaw nang nalipay ang Dios, akong hangyoon ang jutay kahilom. Hilom, tagaan tamog pila ka segundo nga magampo mo sa Ginoo human akong tapuson. Iampo ninyo sa Ginoo kung say gusto ninyong iampo og pangayoon. Igsoon, atong mga kabataan, hilom kadiyot, ipiyong ang inyong mga ulo og magampo ta sa Dios. Dalaygon silimbahon nga Dios. Ani akaron ang among mga kaigalaan diri sa barangay Maatas. Gusto silang mag-usab sa ilang kaugalingon uban sa mga kabataan. Apan naay mga kaigalaan namo kaigsunan, gaadunay espesyal nga gipangayo diha kanimo. Ang uban kanila, o Dios, nagbalatian. Gusto silang maulian. Ang uban kanila, o Dios, naay problema sa panimalay, tabangi in taon sila Ginoo. Ang uban kanila karon nalibog ug unsay iyang himuon nga desisyon, tabangi siya. Ang uban naapay mga problema sa ilang kaugalingon ngadto sa ilang mga kaigulaan o kaigsuonan. Hinaot Ginoo nga imo silang ubanan. Panalanginan nimo ang ilang puloy-anan karong kagabion. Buhaton nila ang unsay maayo diha kanimo. O Dios, akong ipataas ang akong kamot, pagpangayog dugang kagahom, nga kaning among mga higala, imo silang duawon karong kagabion, o gihatag kanila, o Dios, ang ilang gipangandoy sa kinabuhi. Salamat sa pakiguban kanamo karon, og sa pagpanalangin sa ilang tagsa-tagsa nga puloy-anan, kani among gipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus manluluwas. Amen.